amigas de mi ex me están querendo. Oh na na na, oh na na na, a maioria das amigas de mi ex me están querendo. Oh na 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 na. Sungkod na, sungkod. Yan ang sungkod. Sayaw. Oh na na na, a maioria das amigas da minha ex me estão querendo. Oh na na na, oh na na na, a maioria das amigas da minha ex me estão querendo. Oh na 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 na. Sir, may hapon. Sir, na ikaw ba to si Nando? Mamisilyo? Namo ko ipa-deliver nga bugas dire sir para sa mga dyan eh. Upat ka sa ako. Wait, what? Ngano dagan mo magbahin? Ha? Kani kanang 160 nga bugas. Gikan sa Digos ipa-deliver dire sir. Ha? Kabalo na kani? Nga bugas yatod karon? Wala ka kabalo? Wala ka kabalo ani? Asa dagan kag kuandre? Isa bahinon ninyo tanan. Bahin. Eh upat man ni kasako. Tama sa man? Bahinon ba? Bahinon. Bahinon ninyo? Balik pa-deliver mo diri karon sa imo ha. Sa kabalo. So ulit tanaw na to diri sir sa likod sa sakyanan. Awit ko'y alay ko sa aking mahal na ama. Kung sa may mong konsumo ron di ay? Humay o mais? Humay. Unsa nga kuan? Masipag, 160, unsa man? Kana yung first class yun. First class. Yung bugas yun nga. Bugas yun. Asa man mo ihatag mo pa na ni? Kadaghan man ni? Ha? Asa may ihatag ni mo? Ihatag nila sa uban? So, nadia sir? Nadia sa likod sa kinan? Pwede picturean ka na mo kauban sa item dia? Sa araw na ito, nais ko magpasalamat sa kanya. Kay sarap Surprise! Happy birthday! Birthday
man din mo ron. Prank na to sir ha. Tara, flower with Nay kwarta. Nay kwarta nga 1,000. Happy birthday! Message, sir. Sa'yo, ha? Magsaon ako, ha? Message para sa iyo. Kabalo ka, kisay padalaan, eh? Pinay siya yung Gana siya, sir. Happy 78th birthday, Papanan. Wish you good health always. And maraming salamat sa pagpadako nimo sa amua. O sa pag-guide nimo sa amua sa maayong pagdala. You are the best papa in the world. Maskin unsa mi kabuluyagon nga mga anak, Papanan, o maski wala ko permi sa imuhang kiliran, mahal na mahal ka namo, Papanan. O magamping ka permi, o hatagan pa ka og taas pang panahon nga makauban ka namong mga anak ug apo nimo. And once again, happy birthday and more birthdays to come, Papanan. I miss you and I love you always, Papa. Nagmamahal imuhang mga anak na buluyagon o mga apo nga mga badlungon. Love you, Papanan. Sir. Sir. Yes, sir. So my birthday wish nimo sa imong father. Pasalamat ko sa kong papa nakaubang na mo hantol karon nagida sa 78. Salamat naman siya. Ito lang. Happy. So my birthday wish nimo. Dako jud ko pasalamat nga naabot ang akong ugangan og 78 ang edad. Gramong kay na. Pa, happy birthday. Inuman sa akin, I love you pa. Happy birthday pa, maabot pa lang. Hantun sa hantun pa. Mamo ka, love you pa. Happy birthday. Okay. O, ikaw lang ka, kaning apo. Happy birthday, Panan. I love you. And once again, happy birthday. Kiss na kiss. Ikaw lang ka. Langga, greet si Lolo. Isa. Bisa. Munay buluyagon kayo. Sir, ano may birthday wish mo, sir? Happy birthday po. Happy birthday. Paabot lang na human ko doon. Human ko, magkapoy ko yung mga pohon. Isang yagon ko. Isang yagon ko. Kung ganda pa ka pa. Bawi ko pohon. Happy birthday pa. Okay. Ano nang hilak ba dahil nasa likod? Happy birthday. Relax lang. Birthday na to ron. Lipay-lipay na ka ron. Birthday na to. Aman. Wala ka ready. Sige lang. Ay tayo, happy birthday. Anang more birthdays to come. I love you. So, ikaw, sir, sa may message mo sa imong Mga apo. mga anak ug mga apo, imong pamilya. Istorya pa. Ang sa istorya ni mo. Sa man imong ingon sa ilaha. Batin mo karon. Oh. Ang iba na to, kalipay nyo, hangtod pag-ani gyapon. Kalipay atong pagpabutol. Kaya ingon nga, magpaabot tas kasakit nga atong pag-handong. Mintras magpakabuhi tayo ng kalibutan na kalipay may atong yan. Naala doon na tas tumang kalisod, tumang kayo mugaway. Hindi mo anak. Sa imong mga anak nga nag-andam aning pasurpresa sa imuha.
preparasyon na wala lang ko kay balong yun, wala ko sa kung sa wala ko kalubihan, wala ko kalibutan ba. Istorya nga, kinaraan na kayo yung istorya. Wala ko magpakabala nga mayon ini sistema. Ang panginabuhi ron. Nadaghan na nag-aliig nga tumang kalisod. Ini katalag mas kinuboy dara nag-uwan-uwan na ito asan ba? Salamat niya ko Ginoo nga nag-ataklong buhay taas na lang. Katula? Para tayo mong mensahe sa ilaha. Kanila kay ako nakadidiin di ka pa kukiras kiblawan, kukiras yung Santos. Kakatong naa sa gawas nga anak nimo. Nunod sa Katong pasalamat ni Inday. akong pasalamatan niya akong anak ka nag-surprise ini nga wala ko kahibalo mo na matang sa iyang kinabuhi. Dako kong pasalamat siya po. Nga nakasulong pa sila nako. Wa may laing ka paingnan ng kinabuhi sa tao. Antuson mo ginoo. Yan nag-request ba ya siya, sir nga musayaw daw ka? Musayaw daw ka. Kanta na lang. Oy. Nakalimutan ko sa Ayaw lang tayo, sayo lang mo tayo. Sige, sayaw daw sir. Sayo ta, sayo. Sige. Apilin na lang. Sayang. Sayo na. Panis lolo. Sabayin na, sabayin. Sayang na laki. Lambanan sir. Ayan. Dancer na sir sa una ba? Ano yan? Timing man. Inday. Pinay, what? Sabi na mo ba? Tara. Happy birthday daw tayo. Salamat. Salamat. Ay. Happy birthday pa. Oh, happy birthday. Salamat po. Sige lang ko. Bisag wala, kita mo nagyapon dire, bisag wala. Buto na ron. Daplin sa daplin. Salamat. Talaga. At least nag-enjoy ka sa iba.
Yapon. Relax si ma'am. Okay, ito.